Sa sulod sa usa ka adlaw, balor 203,000 pesos nga gituhang shabu ang nasakmit sa otoridad sa usa ka drug den o balay nga tapukanan sa mga sospetsadong user ang gibungkag. Pasado alas 3 sa kaadlawon niadtong Abril 23, nagpahigayon og drug bypass operation ang Philippine Drug Enforcement Agency ug ang Tagum City Police sa Purok Malinis, Barangay Magugpo South. Nasikop sa otoridad ang ilang target nga giilang si Teresita Hilwano alias Tisay, 43 anyos. Napalitan ng sospetsadong si Tisay og balor 8,000 pesos sa gituhang shabu. Nasikop o posibleng nadamay pa ang mga bisita ni Tisay nga giilang sila Luzbel Aldiano, Norodin Dimnang, Roy Iyas, Gilmar Humok ug Fermo Paradero kay naaktuhan sa PDEA ug Tagum Police nga migamit sa illegal nga droga. Sa dihang gihiling ug maayo ang balay ni Tisay, nakakita pa ang PDEA ug pulis ug napulo ka sachet sa shabu nga gibana-bana ang mo kantidad og 195,000 pesos. Alas 4:15 sa buntag sa susamang adlaw, nasakpan sa mga sakop sa Task Force Davao sa Lacson Checkpoint sa highway sa Kalinan ang laing hugna sa gituhang shabu ug mga armas gikan sa tulo ka mga individual. Naghimo og mandatory inspection sa Lacson Checkpoint, Kalinan District sa dihang ilang namatikdan nga murag lain na og lihok sa sulod sa ilang gisakyan nga trailer truck sila Gerald Garcia, 30 anyos, Minyo, nga residente sa Purok Dugso, San Pedro, Panabo City, Michael Garcia, 25 anyos, Minyo, nga residente usab sa Panabo City, ug Jeneline Macernas, 25 anyos, nga residente sa Quezon, Bukidnon. Tungod kay kadudahan ng ilang lihok, girikisa pag-ayo ang ilang gisakyan. Ug didto nadiskubrihan nga 11 ka putos sa gituang shabu nga mitimbang og 4.01 gramos ug gibana-bana ang dunay street value nga 70,000 pesos, usa ka sachet sa marijuana nga mitimbang og 1.21 gramos nga dunay street value nga 500 pesos, usa ka 9mm pistol nga dunay duha ka magazines ug 14 ka mga bala, usa ka 357 revolver nga dunay 5 ka mga bala, cellphones ug mga drug paraphernalias. Ang mga suspect gikan sa Valencia, Bukidnon paingon sa Panabo City. Daling gi-turn over sa Kalinan Police Station ang mga suspect alang sa tukmang disposisyon. Sa laing bahin, naharang sab sa Task Force Davao sa Lasang ang usa ka pasahero sa public utility vehicle kinsa nagdala og balor 331 pesos nga marijuana. Giila sa otoridad ang suspect nga usa ka Ramon Tusoy Evangelio, 30 anyos, ulitaw nga residente sa Purok 2, Jackson Street, Royal Pines, Matina, Davao City. Balhog na sa Bunawan Police Station si Evangelio. Giandam na sa mga otoridad ang mga kasong pagsupak sa Republic Act 9165 kung Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 batok sa mga dinakpan. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.